Hello mga higala, welcome sa kusina ni Inday. And happy Valentine's Day kaninyong tanan. So karon atong lutuon kay lasagna, pork lasagna. So first atong himuon kay ang red sauce or spaghetti sauce. So later atong buhaton pod ang white sauce or ginatawag nilang bechamel sauce. And then third part ani kay ato nang ilatag ang atong noodles. Okay, so karon ato sang isote ato ang garlic, then later atong ibutang ang atong onion. So kung translucent ng atong onions, atong ibutang ang minced pork. So kung ma-brown-brown na ang atong minced pork, ato nang ibutang ang carrots. After 2 minutes, ato ibutang ang green bell pepper. Magkaroon, ato na ibutang ang green bell pepper. Nya, after 2 minutes, ato nang ibutang ang atong sauce. Magkaroon, ato nang ilunod ang atong spaghetti sauce o ato po ni siyang kaning pakete, sudlan nato ni siya og tubig. Puno nato ni siya, actually 560 grams ni siya nga pakete. Dira, so puno nato ni atong ibutang ang tubig dinhi sa sulod. So para madaginot nato ang sauce aning pakete. So karon akong butang na ang duha ka pakete nga spaghetti sauce. Ato ni siyang ipa-simmer for 1 hour. Hinay lang gid nga siga para dili masunog ang atong sauce. Nya ato ni siyang i-stir every now and then, siguro every 3 minutes just to check nga dili ang atong meat sa ilalom dili masunog. Okay? So, karon sa ato ang white sauce, ang kinahanglanon nato kay nutmeg, mao ni mo daw og bida sa atong white sauce, salt, butter, flour, ug milk. Okay? Karon, ang first step atong painiton ang atong milk. So dili nato pabukalon, igo lang natong painiton. So while natong gipainit ang atong milk, ato ning ibutang ang butter. So karon na man koy daghang extra butter from McDonald's. So mo lang ni akong gamiton para dili masayang. Karon atong ipa-melt ang butter. So next ani atong ibutang ang flour. So medium heat lang ang atong siga sa atong stove kay para dili masunog dayon ang flour. Karon ako nang gibutang ang flour. So ato ni siyang i-heat through for 6 minutes or until mo light brown siya. So constant stirring lang no para dili sunog ang atong flour o butter. So karon nato nang ibutang nga atong hot milk, 1 cup at a time lang ta. So di na to idiretso ha. Oops. Okay, so naaday ni murag top layer niya. Okay? So constant stirring gihapon ta. Then 1 cup at a time gihapon sa atong hot milk. Okay,
Okay, karon nabutang na nako ang tanang hot milk. So ato ni siyang i-stir constantly for until smooth, and then ato ni siyang ipabukalon for 10 minutes. Na constant stirring lang gihapon. So I suggest mo gamit mo og whisk para sayon ra i-combine tong flour with the liquid, with the milk. So karon human na ang atong bechamel sauce, ato na ni siya i-season og salt og ato nang ibutang ang nutmeg. So mo ni hitsura sa nutmeg, ato na ni ibutang sa atong bechamel. So mo ni makapada og humot sa lasagna. Ato pong lutoon ang atong noodles. So karon akong gamit kay kaning lasagna no pre-cooking required nga diretso ninyo gamiton. So inani ang dagko ni siya nga sheet. Pero I still prefer nga ako ni siyang lutoon kay para dali ra maluto sa oven. Namangay one time nga gidiretso na ko ni siya gamit, dugay kayo siya na humok ang noodles. So ako ni siyang lutoon una. So karon ato nang luto na ang red sauce ug ang white sauce. Ato na ning plastada ang atong lasagna. So first atong buhaton kay ang red sauce first, dayon ang white sauce, dayon ang noodles. So makita ninyo akong noodles wala na ni magkadimao pero still magamit gihapon na siya. Ang cheeses nga akong ginagamit kay mozzarella, parmesan, quick melt ug cheddar cheese. So pwede ra gihapon ning kanirang duha, wala na ning mozzarella ug parmesan. Pero since maka-cheese man kayo ko nga tao, so kompleto rikado ko sa cheese. Okay, sugdan na nako. Mao ni mga higala, inani ka daghan na ang akong cheese nga ginabutang sa akong lasagna. So para nako mas mulami gid ang lasagna kung daghan og cheese. So mo na siya, padayon sa ako. Napa ko sa layer 1. So mga higala, mao na ni ang lasagna nako. So wala pa nako butang ni og cheese sa top. Unya nako butangan ka ng 20 minutes before nga mahuman siya og bake. So karon ako sa siyang tabunan og foil. Nya ako ni siyang isud sa oven for 175 degrees Celsius for 1 hour. So kung 20 minutes before the time, akong tangtangon ng foil para ibutang ang cheese. Then para mo ibalik na ko para mo melt ang cheese. Para pang pa-melt sa cheese. Okay? Hello mga higala. Mao na ni ang ako ang cheesy lasagna. Pinoy style. Okay, so mao niya mo ang dinner, Valentine's dinner. Karong gabi una. So I hope nag-enjoy mo sa video o kung naamoy any questions, clarifications. So leave a comment lang kay tubagon nako na tanan. Okay, daghang salamat sa pagtanaw. Goodbye. See you next time.